So mayong gabi mga igsoon, nataron diri sa church. So nakaready na nga to ang mga bangko para ugma. Unta ka ng mga bangko mapuno na og tawo ugma. Nakaready na sa pikas food so after sa prayer warrior namo nata diri na sila dito sa kusina. So manimba ta ugma mga igsoon. Kung asa karon nga area na kay duol nga simbahan, kinahanglan makahigayon jud ka sa pagsimba. Importante gyud nga makahigayon ka sa pagsimba igsuon. Kay magunsa man na nga magtinguha atas ubang mga butang ning kalibutan unya wala tay time sa atong buhi nga Dios. Kanang Mateo 6:33, ang sikreto sa mga panalangin mao ang pag-una sa ginharian ug ang pagkamatarong. Manang seek ye first the kingdom of God igsuon. Kay ang Dios kahibalo siya nga mo-supply sa atuang panginahanglan. Okay, so dalaygon ang Dios ug mayong gabi.